Maayong adlaw sa tanan. Wala ni ato ang finished products. Ug karon wala ni atong lutuon karon. Naka-ready na ang tanglad ug ang sagod na ko ato paminta. Durog nga paminta. And kaning kuan kapayas. Ginog ni siya para tamis ang sabaw. Speaking of manok, no, di na ko ang manok, di pa hinlo ra ko ana kay dili kabalo mo hinlo ang kuan na tag-iya ana mo na nga kana all na ay kanang tag-iya nga di kabalo mo hinlo para katilaw pud sa makakaon pud ta mo na nga naman may duol nga bunga sa mga kapayas libre na kaayo. Na siyang i-slice of mga dagko-dagko para ganahan ang bukuan na mo kaon. Mas ganahan pa ko sagol na. Finish na o slice. Ato nang gilunod kay gilat-an naman na siya daan. Wala siyang ipabukalon daan. Okay, naka-ready na ang dahon-dahon ay sili og ang kamunggay. Okay, ato nang gilunod.